Sa di pa ko magsugod sa akong wali, muhangyo ko ninyong tanan, lingi ang inyong mga tapad, unya ing napalihog, bahalag gamay, basta makalipay. Sige. Being small is not an issue as long as you can bring joy to others. Mao ni mga igsoon ang atong makatunan sa batang Diyos. Ang Senior Santo Niño, Diyos nga gamay, Diyos sa kalipay. Mahimo ba atong usbon? Ang Senior Santo Niño, Diyos nga gamay, Diyos sa kalipay. Ang Diyos nagpakahimong bata, aron nga siya sayon nga duulon. Aron nga siya sayon higugmaon. Ug aron siya magdalag kalipay sa mga masulubon. Pakpakan na to ang Senior Santo Niño. Ang uban ka nato, dakong tao sa katilingban, edukado, adunahan, adunay posisyon. Apan ang pangutana, nakapalipay ka ba sa uban? Nagdala ka bag kaayuhan? Nakahimo ka bag kabaguhan? Ang uban ka nato, gamay, ordinaryo, way ranggo, ug way daghang katigayunan. Apan sama kang Senior Santo Niño, sila makalipay tungod sa ilang kasimple o kamapaubsanon, tungod sa ilang kaayo o kamahigugmaon. Madako o magamay, basta makahatag tag kalipay, alang sa tanan nga sama ni Ana, pakpakan na to ang ato makaigsuunan. Diya sa gibasa nga Ebanghelyo, atong mabati ang kasing-kasing sa Ginoo. Gibadlong sa mga tinunan ang mga ginikanan nga nagdala sa ilang mga anak ngadto kang Hesus, kay sa ilang hunahuna ang mga bata makadisturbo sa magtutudlo. Apan si Jesus nasuko dili sa mga ginikanan, dili sa mga kabataan, kundili sa mga tinunan. Siya miingon, paduula kanako ang mga bata, ug ayaw sila pugni, kaya ang gingharian sa langit para sa mga sama niining mga bata. Sa pagpamalandong ng Ebanghelyo, ato masabtan mga igsuon, ngano ang Dios nagpaka Senior Santo Niño. Siya nagpakagamay nga bata, aron nga ang mga kabataan ato gyung higugmaon, amumahon ug dalhon ngadto kaniya. Ang matag bata nga mahimugso ning kalibutan gasa gikan sa Dios, ug angay natong dawaton nga mahinangpon. Ang matag bata bililhon. Nindot kini nga pahimangno, ilabi na ning modernong panahon, kanus adaghang mga magtiayon ang dili naganahan manganak. Maglikay sa hasol o gusto na lang magpakasayon. Dili unta kini mahitabo kanatong mga Pilipino nga nahigugma pag-ayo kang Senior Santo Niño. Atong iampo nga wala na'y asawa nga magunahuna sa iyang pagsabak nga unwanted pregnancy. Wala na untay ginikanan nga muisip sa anak nga unwanted child. Ang bata nga mahimugso ug mabunyagan, mahimong anak sa Dios. And nobody is a nobody in the family of God. Amen? Unsa may atong buhaton sa mga kabataan, aron mubati sila nga sila mga pinalanggang anak sa Dios. Mga igsoon, adunay tulo ka mga linya
nga gikan sa sa bata nga di nako malimtan, nakapatandog nako pag-ayo. Ang una, nadungog nako gikan sa usa ka 7 anyos nga batang lalaki. Midol kanako ug miingon siya, "Bishop, please pray for me. I want to become a priest." Wow! Nakurat ko. Dagan mang mga ginikanan, ilabi na jud ang inahan. Muduol na ako, mingon, "Bishop, iampo niya akong anak, be. Kay ganahan jud ko magpari siya." Pero mga igsoon, kining maong bata nga miduol nako, siya ang niingon, "Bishop, please pray for me. I want to become a priest." Nganong nalitok man kini sa inosente nga bata? Labing siguro, kining maong bata nagtubo sa pamilya nga adunay Dios, magampo og tigsimba. Siguro sa sigig adto sa simbahan, kining maong bata nadasig sa mga pari nga iyang makita nga magmisa ug dinhi nagsugod sa iyang kagustuhan nga mahimong alagad sa simbahan. Hinaot mga igsoon nga kita maningkamot sa paghatag sa mga kabataan ug environment nga sama niini. Pamilya nga nakailaw og Dios, makamaong magampo ug tigsimba ilabi na sa adlaw nga Domingo. Sa atong pagtudlo sa mga bata ug ampo, sa atong pagdala kanila sa simbahan, ato silang gipabati nga adunay Dios nga ilang kadangpan. Adunay Dios nga nahigugma ug manalipod kanila. The best thing that parents can do is to bring their children to God. Ang mga anak atong dalhon sa tulunghaan aron makabaton og edukasyon. Dili ba day angay nga ato sila sang dalhon sa simbahan aron makabaton og kinabuhing dayon? Matud pa sa usa ka spiritual teacher, the greatest legacy one can pass on to one's children is not money or property, but rather a legacy of faith. Mga igsoon, ang ikaduhang linya nga ako nadungog gikan sa bata nga di gyud nako malimtan. Mao kini. Father, nganong di man ko pinangga sa akong mga ginikanan? Gipangutanan ni sa usa ka batang babae kanako. Una sakitan ko nga naminaw niya tungod kay nakita nako sa iyang mga mata ang kasubo o kabalaka. Nganong nakasulti man ka anak? Ako siyang gipangutana. Unya mitubag siya. Kanunay manggug ko nila kasab-an ug bunalan. Kanunay ko nila pasakitan. Mga igsoon, kining maong bata nagrepresent sa daghang mga kabataan nga wala maayo pagdala sa ilang mga ginikanan. Sa mga ginikanan nga naa dinhi karon nga naminaw nako, masabtan man nato nga usahay sa puton ta ug masuko ta sa mga bata. Sama sa mga tinun-an diya sa Ebanghelyo. Ilabi na sa panahon nga sila magsaba, maglangas o kaha magpabadlong. Pero hinaot bantayan nato ang atong mga kamot nga di ta makadagmal sa mga bata. Hinaot bantayan nato ang atong mga dila nga unta di ta makasulti ug dautan ngadto kanila. Hinumduman nato ang pahimangno ni Kristo. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmay bata. Kay sultian ko kamo nga ang ilang mga anghel atua sa langit atubangan sa akong amahan didto sa langit. Matthew 18 verse 11. Mga igsoon, ang atong pagkasaba o pagdisiplina, ubanan gid nato og gugma. Ug labaw sa pagkasaba, mao ang atong pagpasabot kanila sa hinungdan nganong naay mga butang nga ilang likayan ug nganong naay mga butang nga angay nilang buhaton. Sa katapusan,
Ang ikatulong linya nga akong nadungog, nagagikan sa akong pag-umangkon. One time, dito sa milabay nga parokya nga akong gialagaran, naghimo man mig balay sa kabus. Balay sa usa ka pobre nga pamilya. Unya, nahuna-hunaan lang ako nga akong dapiton ang akong mga gagmay nga mga pag-umangkon. Tungod kay gusto na ako nga masayod sila unsay kahintang sa mga igsuon nato nga naglisod. O unsa po'y among gibuhat para nila. So it was like an invitation from their uncle for them to immerse in a situation like this. So dito mi sa baryo, uban sa mga volunteers, naghimo mi sa balay para sa usa ka kabus. Ang ako mga bagumangkon, nagdula-dula sila, mga bata pa man lagi, pero ang uban nila nagtabang-tabang pug duk-duk-duk sa martilyo. Kunya, ang uban naghakot sa mga hollow blocks, ingon ana, no? Paghuman sa balay, kanang among tagaan magpasalamat man gyud na. Kunya, ang inahan nga mao'y mibungat og mga pulong, nagpasalamat nga nagpatulo og daghang mga luha tungod sa kalipay. Abi ninyo mga igsoon, pagkahuman ato, nanguli nami. Samtang kami naglakaw, kining kinamanghuran sa mga pag-umangkon ako, babay, mihawid sa akong kamot, di ko kalimot sa iyang gisulti. Kaya natandog ko. Ingon siya, Angkol, pagdako na ako, kunan ako'y kwarta, maghimo po ko balay sa kabus. Indeed, one good example is worth more than 10 good sermons. Mga igsoon, ini atong pagpasidungog ni Senyor Santo Niño, ang Diyos nga bata, atong iyampo nga mas mudako ang atong gugma para kaniya. Ang atong paghigugma sa mga kabus o gagmay sa atong katilingban o ang atong paghigugma sa mga kabataan. Pit Senyor! Pakpakan na to ang Senyor Santo Niño.